Gusto mo ko magmaritis ba? Ako magmaritis karon? Ha? Dito na lang ko kay Kap magmaritis. Atos ako sa barangay bi kay magmaritis ako dito kay Kap. Dito ko karon nga adlaw, kismusa ko karon. Atos ako kay Kap bi kay gusto ko magmaritis sa iya ha. Hi, darling. Are you busy? Tuan akong bana, darling. Free na ko karon nito tawag sa imo ha. Dayon, kita-kits ta kaon niya. Sige. Bye, I love you. Oh my God! Wow! Kinsa mo yung sweet ito ng ka-istorya ni Kap o? Mad na dyan ni si Kabit ba? Dili jud murag. Sigurado na jud ko. Wala ko alam ani bay. Skartihan ko ni. Ano ko'y alam ani. Kap, ngayon kong kwarta Kap be. Ah, okay. Sige, ari na dire. Ay, adiri na yun. Kaya samtang wala pa akong bana. Ay, wala akong kwarta day. Ito ra ka sa unahan. Matag Kap. Balura ba ko Kap? Insay mo mga pang istorya-istorya Kap. Sweet ra ba kay ka? Ano ko na kay Kabit Kap? Gaan ko ni mo kwarta or itugan ti kasi mong bana. Kung wala imong bana, di ra ba ka makapitan? What? Nguro lagi kay kakap. Di mo nga na ang kapitan, model mo na ang kapitan. Dapat butan kina. Dapat manghatag man gaya na siya. Uban bitaw kapitan, butan kay manghatag. Bisag dili na istoryahan. Pero sa imuha, kailangan pa istoryahan, di pa jud manghatag. Tugan ti ka sa imong bana ha. Sus, di gid ka makatugan da ikaw? Hmm? Hagita day. Ay pagtugan ha. Kay nga nakoy katawag. Bug kining bataan. Ano ra? Oh, ano yung Kap? Salamat sa 50 ha. Ato na Kap. Para di ka matugan Kap. Para di ka mabulagog. Tada na Kap. Salamat sa 50 Kap ha.